Siya si Oscar, isa ka negosyante nga naningkamot para makapalit og tambal sa iyahang amahan nga naay sakit. Ug mauni ang iyahang istorya. Gana mo dia, karahay mo lang palang gana. Karahay mo lang, kaldero sir, karahay. Dekat. Nyo. Sir! Mana sa ito? Sige boss, sige boss. Ikaw na ako boss. Hoy! Ay sir, Sa'yo balikan mo! palang gana o ban, karahay. Oh, musta ka? Musulod mong gawin ka sakit? Musta ka? Musulod mong ka, magipato pa mga tira. Ito si kasi. Ay sorry sir. Musta din mugaw kini. Dita kay. Sorry Dita kay magasgasan ang gitna. Sunan balikan mo da. Paano kayo palang gana lagi o kaldero sir? Kalahay. Daw. Ligya kay gani. Sig atik-atik ning mo ha. Sig asit ka ba? Ay dili po na sir, seryoso kaya na mapagtinda na ko sir. Yes. Ano maabot pagkadali nga. Or gamay kay balay diri. Sig kawatan ka ba atik-atik ha? Napadpad mo diri sir kay tungod sa kuan ba, naming kamot pud ko tinda kay nabi sakit ang papa ko sir. Kaya sig atik-atik yung style nimo. Ay dili po tanana sir, honest po kita sir kay dison magbuot yung mga atik ta sir. Karon man gud daghan kay mga patik-atik nga tao ron. Atik-atik baligya niya, mga kawatan di ay. So ta kabalo sig. Nano yung itrada ninyo? Ay dili po kunana sir. Basig sindikato ng style ninyo ha? Ay dili po kunana sir sir. Asa ba ka? Bastos ka, istorya pa ko ba? Hindi naman eh. 300 sir. 300? Sakpa ko si Mab. Mahal kayo? Asa ba ka? Balik. Sir, kanang usa din na itabo sir. Ikaw, ay sige interpreter. Kisa ka? Mutanar ko siya ba? Ay sir, pasensya kay sir kanang nakita mo kamo dra ganiha gud sir nga. Suko kasi ha. So ko lang ako man batasan eh. Istoryahan nga mulakaw man. Murag tanaw na ko murag. Tarong ha? Sir, ay sir, kanang murag tanaw mo kuno ko sir nga maligya ra ni siya. Sa day problema nimo sir. Siya. Istoryahon siya. Mulakaw. Anang mutanar mo kung tarong. May kapag tarong po, kay basig. Butangan di karon. Tarong na jud tinda sir ba sir, ito ra jud nagano sa kuwa sir. Ay sir, pasensya kay sir ha. Kanang Di pasensya. pasensya kay sa iyang gibuhat ba nga na siguro na siya mali pero tanaw mo kuno ko siya sir murag na maligya ra mo kuno siya sir. Bro, kabalo mas panahon karon nga daghan kay sindikato. Tek-atek nagbaligya nya. Kabalo mga mudos din mga kawatan. Ay sir, about sa mga nga na sir kabalo po na sir pero unta sir Kabalo man ka di ay. ay sir kanang dili man gud murag naning kamot mo sa trabaho sir pero katong gingon mo nga may nga nga butang sir kabalo ang pugana pero dili man gud angay gidayon mo sa dudahan din sir nga isa din sa sindikato unsa ba yang dili kay ano man na siguro na maligya sir. Sir ako na lang mga dispensa si mga sir nga Pinsan ha, ikaw ba din sa lasa ko nga siya man? May lang dispita sa mga sir pero imong istorya sir, di na tinud sir. Ay Tagabalo. unta sir nga kana imong pag-ingon nga membro sa nang mga kuan nga dudahan mo sa nga asit nga kuan sa sindikato unta na kay kanang ebidensya nga siya gyud na apil Tesa bro. Basig, kauban mo doha ba? Anong gusto ba ka dipinsa? Kaila mo? ay dili sir ay dili hindi may kailangan na sir. ako lang sir kay murag nakita mo na ko si mga sir murag mali mo ko imong gibuhat kay siyempre na maligya ra mo sa tarong niya imo yang giharas tayon ba wala ko kabalo sa imong rason nga nung moharas ka siya nga wala man ta siya nahimo nga nakita na ko nga dautan yang gibuhat kay namaligya ra mo sa tarong pero pasensya ako na mga dispensa sir nga unta sir dili na nimo sa kuno sir o kung sa pamay yang na istorya si mo unsa may yang nahimo si mo unta pasayloon nimo siya unta sir magpasaylo ay ta sir kay parehas naman tayo yung mga tao diri sa kalibutan nga namuyo nga magkamali gyapon nga dili pud angay nga ato dayo yung buhatag sa lang sa katao nga wala pa ta kabalo walay kasiguraduhan. Ako wala nga ni sir, wala ko gidapigan sa inyo, nagpatunga lang ko kay gusto lang nako nga malinaw ang inyong pag-communicate ug makabaligya sa tarong simuha ug ma-approach mo nimo nga tinarong siya. Sud mo guys sir kung tahay nga ni imo siya gingana nya mo sa kaso si mo pwede ka nila mapakulong. Pwede ka niya mapriso kay isa po ko kung tahay mahimo ni siyang kaso. Ako isa po ko ka witness nga nakakita sa nga giunsa nimo sa pagkuan. Pero kung ako asa ngalan nga wala pa nahitabo na sir. Ato lang sang ayuhon ang inyong pagkuan nga dili maabot sa nga nang sitwasyon kay simpre magpasaylo ay ragutan ninyo maparehas man tayo tao magkamali man gabutan ninyo. Ta nga
magkaayos mo sir nga dili mo dako ang iyang problema kay gamay ra mo kayo. Nga gamay ra nga problema ba. Ako bro. Kita, sa man, makita natin sa barangay, ani. Ay, reklamo jud unta po go. Ay sir kanang ato lang sa siguro istoryahon kay makaya pa man ato istorya. Pero si mo sir kung sa nakita ni mga mali siya ha. Ako bro. Protektar ako sa akong lugar kay wala ba ka nga puros babae ang nagnari sa mong tagbalay. As lalaki, siyempre, protektahan ginato ng nas balay kay lalaki gunta kita protektahan sa ilan. Para Tama. may kusugan ng mga babae. Tama po noon pwede mo hang punto sir. Sabot ta. po kasi mo, sir. Pero siguro kunta nga dili na maabot sa sitwasyon sir no nga mas mo grabe pa unta ang pagduda nato nga ma-overprotekta ta sa nito ang lugar. Ato lang bubutangan og basihan ba nga makita lang nimo sa itsura dili angay na imo nimo sa basihan nga iha sa imong pormahan. Na unta ang kanang tinuod yun nga ebidensya sir kay pag-abot mo ko sa kaso-kaso sir. Mo file siya kaso mo, file ka kaso, file siya kaso mo mas mudaog mo ko sa sir kay kung wala kay ebidensya nga siya matuod nga ingana siya nagahimo nga pagpangawat diri sa tong lugar nga miyembro sa sindikato unsa ba nya wa kay kapakita nga ebidensya wala kay dag-anan sir muna nga asawa pa ta naabot sa taas sir magsinap na lang tanin nyo diri kay tao ra man tanin nyo sir. O ba? Mali din ang mga tanar ako. Ha? Sir ay sir kanang kuan lang sir ba kanang unta kung nangutanar ka sir ay pamaagin tar to sa kaning tarong nga pagpangutana sir pwede man to sa istorya og tarong pwede na to pangutana tarong. Dagdag sigag iterente mo ta kalabot rin. Dili man sir kanang ako alang sir ba nga dili pud mo ka makapasakit og tao kay wala mo ka kasiguraduhan wa kay kanang imurang gibasihan sa iyang porma ba. Yo ako sir simuhan na mahimo sir nga na sir ikaw na ning kamot kay sakit imong amahan mamaligya ka nga ning bisag asa ka maabot nga naon ka sir. Okay ra si mo sir. Usa po imong bation sir. Di ba sakit po guys imong paminaw. Muna akong gusto nga mahitabo diri nga walay masakitan sa tuang tulod diri nga nga sitwasyon nga dili mo dako sir kay kung mag-file jud sa kaso sir papreso kanya wala jud kay daganan sir. Ang ako lang sir patunga lang ko sa inyo. Kay gusto nako nga dili mo dako ang kanang sitwasyon ba. Muna nga gusto nako nga dili mo abot po ni sa ubang tao sir nga mahimo pa sa laing tao ba nga ngani kay kasagaran mo gud nga ginabuhat mo gud ni ngani gud mo na ako makita nako ba murag mali man gud. Muna gusto nako nga tarong lang nga pamaagi kung mangutan na to sir. Unta sir nga dili na mo mahimo sa ubang tao sir kay lisod kay sir. Nagtinarong mo sa trabaho sir. Oh. Sila ko sang gibuhat. Ito sir nga masunod din mo si mga hunahuna sir nga mali din na siya nga butang. Nga dili angay mag-discriminate og tao nga wala kay basihan, nga wala kay kaning ebidensya dili nga discriminate nimo siya dayon kay luin po kay sir naning kamot ra siya. Naning kamot ra po siya para sa iyang giingon nga sama siyang giingon nga para siyang amahan sa tambal nga para maulian luin po kay sir. Imbis nga atuwa siyang i-discriminate, atuwa unta siyang tabangan para makatabang ta sa iyang pagpalit sa tambal siyang ginikanan. Unta sir masabtan nimo sir akong punto sir ug unta sir nga dili ka malain sa kuha. Tol. Kina to sir. Sila ko. Pero Bro, sabot mo ko sa mo, sir. Kaya basi ang sabot ra imong naramdaman ba kung unsa jud ka. Daghang salamat sir sa imong pagpangay pasaylo siya sir. Isa po na sa kaning makataong pagbuhat sir. Og Sige. Ano ko pasensya kayo. sige tol.